Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, ang atong hisgutan niining adlaw, Oktubre 31, mao ang atong morning devotional nga naguluhan, gilikay, gikan sa dautan. Ug ang atong teksto makita sa Juan 17, versikulo 15 nga nag-ingon, Dili ako mga muyo nga kuhaon mo sila, gikan sa kalibutan, kundili hinuon nga imo unta silang ilikay, gikan ni adtong dautan. Juan 17, versikulo 15. Kadtong kansang negosyo nagkinahanglan kanila sa pagpakig-uban sa kalibutanong mga tao. Kinahanglang magbantay kanunay, nga magbantay pag-ayo sa ilang kaugalingon ug mag-ampo kanunay. Tingali unya ang kaaway, makabitik kanila. Kadtong mga sumusunod niya nga napugos sa pagpakiglabot sa mga tao sa kalibutan, ang Dios mohatag og grasya sumala sa ilang panginahanglan. Kung sila magabantay gayud, ang pinasahi nga kaalam igahatag kanila kung sila obligado nga makig-uban ni adtong wala mutahod kang Ginoong Hesukristo. Ang ilang matag patigayon mao ang pagpadayag sa katinuoran nga sila mga Kristohanon. Sila kinahanglan nga magbinuotan ug matinahuron sa tanan nilang isulti ug buhaton. Nagapakita nga sila ilalom sa mando ug disiplina sa Dios, nga sila nagaalagad kang Ginoong Hesukristo. Ang mga sumusunod ni Kristo kinahanglang mahimulag gikan sa kalibutan sa mga prinsipyo ug mga kagustuhan, apan dili nila ibulag ang ilang kaugalingon gikan sa kalibutan. Maingon nga gipadala mo ako sa kalibutan, si Kristo miingon, maingon man usab, gipadala ko sila sa kalibutan. Versikulo 18. Dili nato ipahilayo ang atong kaugalingon sa kalibutan aron makalingkawas sa paglutos. Kita kinahanglan nga magpuyo, taliwala sa mga tao, aron ang lasa sa Diosnon nga gugma mahimo nga sama sa asin aron sa pagpreserbar sa kalibutan gikan sa pagkadunot. Ang mga kasing-kasing nga musanong sa impluwensya sa balaang espiritu mao ang mga agianan diin ang mga panalangin sa Dios mudagayday. Kung kadtong nagaalagad sa Dios gikuha gikan sa yuta, ug ang iyang espiritu gikuha gikan sa taliwala sa mga tao, kining yutaa mabiyaan sa pagkagunob o sa kalaglagan. Bisan tuod ang mga dautan, wala mahibalo niini, sila nakautang bisan sa mga panalangin niini nga kinabuhi, ngadto sa presensya niini nga kalibutan sa katawhan sa Dios nga ilang gitamay ug gidaog-daog. Ang pagsunod sa panudlo ni Kristo nagdala sa pagpabalaan sa balaang espiritu ug kini makapahimo sa mga lalaki ug babayi sa pagpadayag sa kahumot ug sa makaluwas nga grasya sa kamatuoran. Kadtong nagtuon sa pulong sa Dios ug adlaw-adlaw makadawat og panudlo gikan kang Kristo, nagdala sa selyo sa langit ng mga prinsipyo. Usa ka hataas, balaan nga impluwensya ang nagagikan kanila. Usa ka makatabang nga kalikupan ang naglibot sa ilang mga kalag. Ang putli, balaan, binayaw nga mga prinsipyo nga ilang gisunod nakapahimo kanila sa paghatag og buhi nga pamatuod sa gahom sa langit ng grasya. Magampo ta mga kapaglaom. Amahan namo nga anaa sa trono sa kalangitan. Salamat sa kadagaya sa imong mga panalangin. Dalaygon ikaw
Tabangi kami, Amahan, nga pinagi sa imong Espiritu, makahimo kami sa pakikinabuhi sa prinsipyo sa pagkamatarong. Kaputli, kabalaan, nga maoy magahimo kanamong buhing pamatuod nga kami imong sahi nga katawhan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.